Sorry ang kadiyat sa naga. Kabaw na mong bike silok dalon tong bike na dire. Bike ba? Apache. Asa kalok? Yes. Dinaw kayo. Swim ka diha? Dinaw kayong dagat. Tinaw kayo, mag-sinipon. Di ka mahog silok, ma? Kupti. Ay, di na masuod, eh. Ay, di ka masuod. Hindi maligo. Maligo naman rin eh. Kasa dito na. Nade flag racing. Dire kayo nag half mast man ang flag. Airplane. Kapaw ano kayo? Kita mo ako bang ako na bakuya. Silok dahil mo kabuhi. Masa? Pag nagbasket guro sa din. Di na bula o taka mo. Bula sa dila. Wala ko kinsa nagaling ko do. Taw ka. Si Angel. Classmate niya. Ha? Classmate niya. Bula sa dila. Swimming or diving. Bula po. Bakit mo na ipatik? Butang nila si Loko. Mo tanggod. Look. Ha? May na siya kadugay. Hi guys. Hi guys, dali. Nasa hi guys. No. Ay nalang nag-alsaha dahil di ara. Ito ano mo rin. Mingaw kayong naga. Dali na. Pero yung Pasko ano, dili na no. Ha? Boat? Oh, wabula. Hello, what's that? Sa di balon. Lagi na po balon. Kuha na sa... Basta? Awalok. Awan. Rescue. Rescue. Nangkap sa din na. Rescue salbabida. Dili na lang, dirty na. Uy, mama, lusot. Hindi. Pag-lusot. Boat na oy.
Boat? Yeah, boat. Ma, Oh! ma, look, boat. Yeah, boat. Boat. Ah! Where's the boat? Where's the boat? Let's go na. Ito ka. Boat. Babay na boat. Tara, let's go na, let's go na. Tara, let's go na. A Ball. ball. Play ball. Ball, come here.